Pre na may tubig sila pre, kan ikan may tula ba umaw magayay. Sige pre, basa ko baso pre. Sorry ka pre. Gaw lingkod sa gawa gan, kuha pagbaso sa panigaw. Ya gaw. Taman gaw, amo ka gaw, wala tinabi ko gaw. Sige gaw. Lagaw. Ayaw lagaw. Sige may kay lagaw kay daw, wag mo ipisan to ah. Agaw. Yung lagaw, wag mo ipisan. Aninula man lagi nagaw kan. Oh, makay naganso di ko anay. Sa pagkali ka, ako pwede ka, ano pa ka ba? Wag yung uhaw mo lagaw ah. Buang mo ni mga gaw, siguro mo na mo ka na.